Alright, mayong hapon sa tanan mga ka-people. Live na punta ka dun sa atong Oroqueta City Plaza. Kay mag-update ko bahin sa coming na to nga light at tree for Christmas. Kabalo ko nga excited na mo pero as of now wala pa jud completely na human. Nagkalingaw pag-install ang taga-Office of the City Public Services, ang ato ang OCPS. We are live. We are live via People of Oroqueta, People Digital, kung taga Oroqueta City ka and ka-People Facebook page. Feel free to comment and let's have a shout out and greetings everyone. Once again, this is Janjan Lim from People of Oroqueta. So as of now, wala pa tayo official nga announcement kano sa ang opening. Pero sa akong naibalaan lang ha, matod pa sa mga nag-install po dito is December 7 daw ang opening. Pero sige lang, we will post an update kung mag-opening na. Dili pa karon ang opening from Sir Kent Julian Ponce to Vanilin Mahinay to Hazel to Sherlyn. Madyong hapon kaninyong tanan. As we can see, ang Christmas tree mo ni nailain-lain na mga colors. Dayon ang kahoy kaning mga ato ang mga trees pambutangan na sila og mga triangle na pod na mga symbol. Kay last year kay it's a box. Karon makita ninyo na mo ni ang mga ipang-install sa atong mga punong kahoy sa atong City Plaza. Murag pyramid style ano, triangle na pod na color orange, blue and green. As of now, People of Oroqueta wala man pod gaulan. People of the other page tuod nga nag-watch sa kung taga Oroqueta City ka, shout out ninyo diha to ka People Facebook page o People Digital. So any update for the opening sa atong nasayran, wala pa dyan schedule pero sa next week siguro i-post ang official schedule kaysa ako bitong naibawaan I think 7 ang opening. Maminaw lang sa punta o kanus adjud ang opening ani mga people, mga persons. Then mo-update na pod mi tuod ay kung naay fireworks competition kay murag naanad maguntaan na last year. So this time diri sa atong Oroqueta City Plaza, anyong nakita ani no, nanay Christmas tree. Wala pa lang nataod ng pinaka-top nga star pero for sure next week human na dyan tanan. As of now, napadjod sa mga 60% kay ongoing pa jud ang installation. Sa mga makalaag sa itong plaza, kung makakita mo mga tent, kani nga mga tent nga yung nakita dito is our food trade. Mag-display na po dito, klase-klase na po na mga pagkaon. And then, ang opening ani is on November 20. Supposed to be, karon man gud unta ato ang nadawat na ko nga schedule muna nga diri ko hingani karon kay abi na ko nadayon ang opening pero wala di ay kay gi-move to November 20, 2023. Excited na ba ang tanan? Shout out to Paul Libitario Magsayo. Shout out to Vanessa Toledo. Maayo ang panahon diha. Kaluoy sa Dios maayo man pod. So, dito sa akong likod, mga persons, my followers, my fans, mga ka-people, napod tayo murag balay-balay dito, no? Kung gininahuman nga na yung mga white stars. Tanawa? White stars o basin butangan pa nila puhon o bilin. And then, baby Jesus ba or mga donkey basin. Try lang nato o live na po next week. Dili sa Pikas, kita mo dito, naay 2024. 2024 nga, kasi tawag ani, panday dili nga numbers, symbol gihapon. Nag-live ta Kuya Melj. Live ta sa People of Oroqueta. Alex Salon and Spa, shout out tayo tuod. Ay ma'am, sa kung naibawaan, merag December 7, pero wala pa mi official update nga nadawat. Sige lang, mag-post naman po tapod o kanus adjod ang opening. Tanawa na ay marka rin nga 2024.
musiga ra ba ni people kay gitry ni atong last gipasiga ni diri na mga gipang taod nila nga lights. Shout out to Eileen Ukat. Shout out to Hanilay Guts. So far wala pa tayo official nga update kung kanos adjod ang opening. Sa kunay balaan is November December 7. Murag 7 ba to or 8? Sige lang, mag-post na ta mga ka-people. Dito daw ko mulantaw sa Pikas Linya. Kung kinsa po ng comments dito. Tanaw na to ang Pikas line. Wala. Wala nag-comment. So sa people ang dagang nag-comment karon. So this area po mga viewers, kita ninyo no na ay mga mga hanging nga mga symbols. Kana siya maniga jud na siya o gabi. Before ato nang gipakita, gitestingan na siya pasiga. Nindot ani og kanang gabi kay ma-appreciate yun nimo ni nga mga symbols. Na ay orange, blue, red roses man siya og kanang mga lanterns. Yes, lami jud kong gabi. Silang gamay lang paabot mag-update ta labi na sa fireworks puhon. Kung naay fireworks competition, we will post ud ana og ang schedule kung kanus ang opening. So while nagpaabot pa ta, ako na ipakita ninyo nga mo ni siya ang ongoing karon na pag-install sa mga Christmas symbol sa Oroquieta City. And I'm pretty sure nga dili jud mo magmahay sa ato ang light at tree for Christmas kay nindot good. Promise mga viewers. Sa mga ganahan maglakaw-lakaw, inani ninyong makita diri na ay mga mga nakahang ipanghalay na ni jud. Kaya aron paggabi manigan po ni siya mo sigar gyud ni siya for sure instagrammable jud and picture to the max. Sa mga nangutana dira ano sa ang opening, we will mag-post kami if nanay official announcement. Magulat sa ta sa Office of the City Tourism kung kanos adjod ang official nga date for the opening. So excited na jud, feeling na ko excited jud mo from Aluran sa ko igagawk si Clara Gem. Shout out to Sir Joar Racho. Shout out niyo dia. Nang lood ko. Ayaw pang lood nako. Shout out to Sir Mark Badyang Kevin. Shout out Lord G. Mar, Jello Lord G. Yes. Muna ako mga solid followers nga sa mang luod sa ko. Smiling man kayo mo mga langga. Shout out sa Shout out sa kinsa man na siya. Pinakagwapa sa Mansabay. Wow. Mapel binibining lapisain na. Lagi naka-live na ba ta sa People of Oroquieta nga page. Kinsa inyo ang i-shout out. Shout out na mo dia bitaw, nag-live ta kay atong gi-update sa mga viewers na to nga hapit na ang opening o ang current na situation sa atong City Plaza karon. So mao ra to ato ang update mga ka-people. December 7 daw ang opening pero wala pa official announcement about sa fireworks. Sa akong naibawaan murag naa daw fireworks competition pero wala pa official nga announcement. Kung naay fireworks, yes, atong i-confirm pa na og sa November 24 kita-kit sa Tanggob. Christmas Symbols Capital of the Philippines live ta diha karong November 24. Salamat kayo for the invitations. Kita-kits na lang no. And happy Friday. Oy, shout out day. Shout out love from my love po Gia Flores. Shout out.
Shout out sir from Butuway, Gina Madrelio Dimuser. From United Arab Emirates to Juby Bongs. Nice na judge. Sige lang, ma-micture ko doon mga people kaya akong i-post akong ato ang page sa People of Roqueta. Thank you so much and happy weekend. Enjoy!